Sumayong buntag mga amigoys no. So karon paadto mi og kuan Sheriff sa may Mandawi nga branch ba. Nya kay struggle lang ako ang video karon gi. Mao lagi ni wa na ko nadala nga ako ang tripod. Nya karon guys, heading to Mandawi branch sa kuan mi Sheriff. Mga kauban nasa likod. Pero gusto na ako nga dili ta nila maapsan. Mamaliog ko sa akong driver nga paspasi ang dagan. Kanang wa adyo ko'y makita ko Ford nga naa sa likod. Bahala pa kung sanham pag imong agian ayaw ginag minore. Sus naa sila sa likod guys. Kanang paspasan yung padagan na ni usa. Agoy na apsan me. Lala. Murag kami may mawala sa mapa ron na ning Ford. Bisag ako ang gusto. Kuan, maulay sila, murag kami na may maulay. Sige, ana na lang. Pausan to na sila. Dahil kita may mo kuan ganing mo giveaway. Oro guys, nag-goal ko kay ang plano unta nako kanang gusto na ko sila nga maulahi ba. Murag kami may maulahian na reverse man ko. So karon while nagdagan ang iyang PWD ID nawa kunuhay. Lagi ko nakita ang ID din. Asa jud ka na imong ID? There's nothing in it. So jud ko nakita ang PWD ID mga guys. Mandaw branch is on the left. Buga na So ana, nanami sa Sheriff. It's 11:56. Naka-schedule mi alas 12. Ba ikaw ka tanaw do? Sige. Up. So mao ni nana po niya tong struggle ani chopstick. O sila ba? So water. Atong tilawan nilang kimchi ha. First time na ako magkakaw kimchi. Maayo mo daw ni. So na ko idea nga wala siya lami. So makaayo mo ni. Lawan na to ah. Pagkas luma. Lain kita labi. So okay na. Tulon niya mga. Napon na ilang patatas oh. Gagmay ng patatas. Wala, nothing special. Patatas saja po. Saan eh? Ara guys. Ara guys, nag-aso-aso pa oh. Dara lang fried chicken. Atong tilawan. Niya lang ko na. Chicken. Aso-aso pa. Aprobado. Naray lang tokboki guys. Atong kilawan ang tokboki ha. Wala isa. Dami. Alang. Patatas mana? Patatas mana? Patatas. So ito gamit ang ilang kuan nito, dahon-dahon.
Arang. Ito butang nga gamay cheese. Butang nga cheese ha. Tumaw na ni. Walang ipilo. Umay kayo? Binanduhan. Ay di ba? Kan ako kuha ang duha. Ay lang tempura guys. Isarin po guys. Five lang. Ako lang yun ang bilang mo. Palihog na. Paig na kayo. Ayan na. Kapag ano, upato nga. Napadari ah. Bayo. Natawag ikaw gano'n, napadari. Anong gadagan ninyo yung 15? Order ninyo na? Ha? Mugay, ganihan lagi. Mo na order? Kaya mo siya, bibilaan eh. Kuan din na siya. Proactive din na nilang hatag doon. Ice tea? Ako na. DI5 man yung gamit do. DI5. Numero 2. Oh. Numero 3 nga DI5. Mga amigo, nag-request tag ubay-ubay ka tempura. Tirahan ba niya? 5 rong request bro, daghan lagi. 5 rong request. Tingnan ko din yung mga roti, ako nang tirahon. Tayo, init pa kayo. Ang tempura. Shrimp yun. Ginita ng tugso sa kwan. Ang ilang fried chicken. Uy, lamay ka. Ako lang urot ako. Ako lang may urot doon. Ha? Ako pa mo ko nabusog. Mga hydroponic na yun. Munang homo kayo. Guys, mag-aso-aso. Umilit. Ilawan ako gamay. Nilang umilit. Dili naman. Itong tilawan na ang umilit guys. Pera. Baru saya tubig, gawa saya oil. Ito. Mandraw na. Sus, kaya nga. Ngara guys, ice cream. Dilawan na to. Selectar. Selectar na yun.
Selecta ra man lang ayos ko yung mga amigo. Nga nira kagamay niya. 1 round ra. Pira. So manguli nami. Grabe ka busog. Salamat sa paglantaw. Peace out.